Pinayon ng buto doon. Okay na pa. Ano yun na. Ligot mo na yun. Kalbaan si Boss Jam. Kalbaan ka no? Wala ka Boss Jam mo. Isusunod ito. Lapasan. Wala na maingay. May tingin ka na. Bravo! Quiet kids, quiet. Yan na, pag-cheese yun. Yan na. Pakpak na po! May 165. Okay, mga tulog sa gina ba? Kita. Hawan na.